May lumiin na mga karabisyon sa kita sa atong Bible verse mo sa pagdiri kita matulog magtuon kita ang pulong sa Dios nga kini sikreto nga pakigdugtong ngadto kaniya. Ang sugo sa Dios isangyaw ang balita sa tibuok na kalibutan. May kagayonan naman wala. Isangyaw ang balita kay kung kini malakot na siya balik aron pagkuha kanimo og kanako. Kung ikaw ang ginataw mga karabisyon ang atong topic ng takla sa taong gabiyon. Kalampigitan sa kamatayon sa atong nga buhay ng Dios. Sa diha na kini ilubong na siya mga karabisyon. Ipabantayan ba ang maungan lubnganan ni Jesus? Naa ba gayoy naggwardya? Kinsa may naggwardya ini? Mga parasiyo ba? Sudusyo? O mga apostolis ba? O mga tao ba? O sundalo ba? So karon nga atong mga pangutana atong tubagong. Niya, mabasa sa Mateo Kapitulo 27 62 ngadto sa 66. Atong basaw. Ngayon ni 62. O sa pagkasunod nga adlaw sa ato patapos sa adlaw nga pagpanganla ang mga saserdote nga punuan ug ang mga parasiyo na nagtigom sa tubangan ni Pilato sa 63. O mingon kaniya, Senyor, nahinumdum kami nga kadtong limbungan sa buhi pa siya. Nag-ingon tapos sa tulog ka adlaw mabanhaw ako. Sa 64 usa magasugod ka nga ang lubnganan pagabantayan pag-ayo hangtod sa ikatulong adlaw kay tingali unyag adtuon o kawaton siya sa iyang mga tinunan o kunya manawgilon sila sa mga tao nga manag-ingon na banhaw siya gikan sa mga patay ug ang ulahing limbong mulabaw pa kunya hinuon kangitad kay sa naunang 65 o si Pilato mingon kanila pagkuha kamo mga bantay nga sundalo lumakaw kamo o himuan ninyo kini nga malikon sumala sa inyong mahimo. Sa 66 og sila nanlakaw og ilang gilig-on ang lubnganan pinaagi sa pagtimbre sa bato o pagbutang dito mga bantay. Klaro mga karabisyon nga ang mga parasiyo o mga saserdote ning-adto kang Pilato. Nining higayon na nangayo sila og pagbantay sa mao sa lubnganan ni Jesus kay basin kuno kawaton sa mga tinunan o magpalaganap nga diin ang Dios na banhaw. Mao ilang pagunahon na mga karabisyon. So si Pilato kay nining higayon na ang Romanhon naghawid sa panggoberno ni higayon na unya ang mga saserdote o parasiyo religious group ni sila. So mao ni ang hangyo ngadto sa gobyerno nga bantayan ang lubnganan ni Jesus kay nag-ingon kuno si Jesus nga mabuhi siya sa tulo ka adlaw. Gusto nila nga mabantayan kay basin baya og kawaton daw sa mga tinunan og ilang ipadako og ilang ipahibalo sa mga katawan nga ang Ginoo na banhaw. So tin-aw nga ang lubnganan ni Jesus gibantayan sa mga sundalo ug kini inubanan sa silyo nga walay kayoy makakuha ug walay makaapre ini kayo na. Mga karabisyon ang punto ini kayo na. Ang mga parasiyo ug ang saserdote ini kayo na gusto sila nga adunay secure or walay makakuha sa patay ni Jesus hantod nga kini madugta. Tinaw o klaro mga karabisyon ang atong dugang nga kay balong ni kagayonan nga adunay nagbantay sa lubong ni Jesus mga sundalo. So magayong kaninyo ang gugma sa Dios ug ang grasya panalangin manaw ta kanunay sa inyong kinabuhi sa makausap magayong kaninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless sa tanan.